Gusto man gud ang iluhin o panangitan ha, kamo kani karon nga panudlanan. Inya hugaw kay tanan. Nya naa kanyo ang Ruach HaKodes, ha? Bubuan kaniya. Nan kung naa kay sulod or dagang hugaw sa imuha, mupuyo kay siya nimo. Dili gyud. Ngano man, unang-una kung ikaw nga panudlanan unclean ka, kusog pagid ka mo ka baboy baki, unsa pa na din ha. Kusog pagid ka magpa-influence og kadautan, lisod kay mo puyo ang Ruach HaKodes diri. Kay ngano man, ang Ruach HaKodes is unang-una, holy siya. Sa may holy, walay sala. So, kinahanglan nangin, o gusto siyang ibubo siya dinhi, kinahanglan kini mga hugaw nimo, ha? Mugawas na siya. Magpahaw-asa ka. Nakuha na to. So, haw-asa gidi ay. Ako, during sa akong time, murag 16 pa man siguro na-baptize og Ruach HaKodes. Oh. Murag yun. Willing lang yun ko nga magpabautismo sa balang espiritu. So, wala ang forgiveness, wala tanan. O, willing lang din nga willing. Open vessel, empty vessel. O, so, kada itong nabautismohan ko hangtod karon. 35 years ago na. O, naabig niya ako siya nagpuyo sa kuha.